Mailisda na gyud ang kapintulo ka dekada na nga City Hall sa General Santos City kay niadtong weekend gihimo sa West Wing City Hall compound ang groundbreaking ceremony sa tukuron nga bagong City Hall sa Jensan. Gipangunahan ni Mayor Lorely Pacquiao ang aktibidad kuyog ang mga opisyal sa lokal nga gobyerno. Sumala kang Mayor Pacquiao, panahon na aron usabon ang City Hall alang sa katawhan sa Jensan. Sa mensahe sa mayor, gisaysay niini nga kinahanglan nga magkahiusa ang tanan nga maoy susi aron mas mapalambo ang syudad. Espesyal ang araw na ito dahil sa wakas ay magsisimula na ang matagal na nating inaasam ang pagtatayo ng bagong pamahalaan. Mahigit 3 dekada na ang ating bahay pamahalaan, kaya deserve nating lahat ito na mga taga-general. At dahil lumalaki na tayo bilang isang syudad, deserve din ng mamamayan natin na may maayos silang bahay pamahalaan habang nakikipagtransaksyon sa gobyerno. Personal nga mitambong si Department of the Interior and Local Government kon DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. aron timbayaon si Mayor Pacquiao sa gihimo nga groundbreaking ceremony. Sumala kang Secretary Abalos nga si Mayor Pacquiao ang leader nga dunay kasing-kasing alang sa iyang ginsakupan. Hindi tayo dapat pagsilbihan, dapat tayo manilbihan sa ating mamamayan. Yan ang papel nating lahat. And with this, I know na ang inyong mayora, ang inyong vice mayor, ang inyong council, lahat ng lingkod bayan dito, it made you a great city. Just keep it up. Congratulations with your vision. Mabuhay po kayo. Nanguna sab si Mayor Pacquiao sa signing sa proyekto og laying of time capsule kauban ang bana nga si Bobby Pacquiao, SILG Abalos, City Administrator Shandiliedo Pistaño, mga konsihal, mga personahe sa AMP Construction, Department Heads ug mga Assistant Department Heads. Mitambong sab sa aktibidad ang Regional ug City Director sa DILG, mga personahe sa General Santos City Fire Station, General Santos City Police Office, Task Force Jensan ug uban pa. Ang Phase 1 sa konstruksyon gipunduhan og 200 million pesos alang sa West Wing gikan sa 20% Development Fund ug gilaumang matapos sa tuig 2024. Ugaling mahingpit ang proyekto, mas maplastar ug mahapsay na unya ang transaksyon sa katawhan sa Jensan sa mga opisina sa lokal nga gobyerno. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.